Ay, Marimar! Ay, pis. Ay, Diyos ko ni mo, day. Yung utang, day. Dako na kayo, day. 2,000 na, day, oh. Ang ipag-utang ni mo diri na pampers, ginamos. O, sa man, day. Ano sa ni mo ni Bayran? Ano sa ni mo pala nang nag-away pati sa barangay, day? Ano sa man Ay, tawon, day? karong katapusan. Bayaran ako karong katapusan. Pila na ni katapusan. Pindoy, sige ka, katapusan. Unong kabulan na ni day niya. Pila na katuig karon mag 2021 na lang. Kadjud ni mo ni gibayaran ni mo utang, day. To, Diyos ko ni mo, Marimar. Bayaran lagi ta ka makasweldo man ko karong Biyernes. Biyernes, o saan po na? Asa na po lagi ka ng rakit-rakit ni mo? Wala ko kasabot ni mo, Inday. Basta dublihon ako ng pagbayad ana, ay kabala ka. Ay, dubliho ni mo na kung mamatay na ka. Dili, basta lagi madam. Oh, gwapa na biya kay ka o. Ay, Diyos ko, Paano ayaw wala ko sa na madam ha. Ayaw ko ikog, hindi ko guwapa kay kabalo ka, ako, kuhan ko, unsa ko sa mga lain-lain store. Nya, ikaw wa ka ni bayad? Usa man eh? Basta lagi mubayad lagi ko, mubayad man ko. Ampo ningon dili ko mubayad. Ay, Diyos ko ni mo. Kano sa kamo bayad tawon, day? Wala to. Imong buhok, ni sigit pa riban sa imong buhok. Tanawan na imong buhok karon na unsa na imong buhok na ako. Wah, kinsuya lang ka. Oh, wala ko na Oh, abati si mbuk ko, murag tuskig. Mas tanawa imong buhok nimo murag lanot sa kanang na murag takiling. Alagang Trisame ni bayat. Oh, Trisame, may baka hinchulder ako. Yung utang nimo, ano mo kabayaran, Diyos ko nimo yung tawon, day. Wala ka, hala, tanawa. Ay, Marimar! Few moments later. Sa dagat, may problema. Isit man to si Madam ni. Kahulat sa bayat ang utang. Mas guwapa pa murag ano. Oh my God. So, hindi sa ako magpakas-dress kay Diyos ko, ba mas high blood ko ako niya. Ako umigot sa dagat ko. Oh, I love the air, the sea breeze. Ah. Uy, agad, gusto kainin. Dati siya ako, sige mo. Bungga, nice, bang pwede ay. Dari ko, ikikato po, kwartakan. Kala sang badaman ko kung kabayo. Hi. Package number 7. Okay, dahil na I love the air, my God. Wala yung mga problema sa kinabuhi mo. Ay, kalamit lang. My skin is so perfection. Ayo, papalitan ko ninyo ginamos, baligis lang, papalitan ko ninyo. Bisitaw ni Re, papalitan ko ninyo ginamos. Asa ba mga tao, binitaw nyo, Diyos ko? Hala, si Marimar, manoy. Hala na ba? Lubay, si Kuta. Ate! Marimar, bante ka sa kurong bihana, karong di ka kabulumbay, si Kuta ba? Bante, hindi ka rin. Marimar! Ay, Marimar! Dilibyo! Naranig ka diri ah? Nagpa-view-view pa ka dire? Ay, gapa mo! Tawari mo gibayan. Bayaran ka mo utang. Magpatay na ron. Sige! Ay, pag skandalo dari ha? Dire kita ako, public area. Bagdakit ka daw. Wala ni mo gibaran ni utang. Imo kong ginagandaganan. Busit ka! Ha? Ay, to, okay! Huwag ko ginalas ako inahan! Wala kang ganas mo yan. Pwes, ako may nga na si mga karon. Bayaran mo kung di ka gusto magbayad ko diri oh. Balak ka rin! Umaga! Bayaran mo! Tapak! Tapak na dinobyo! Ha? Bayaran mo utang! Bayaran! Bayaran mo! Ha? Bayaran mo utang! Bayaran mo bayaran! Sumbong na ka, mama! Sumbong dito na, mama! Sumbong na, mama! Sumbong na, mama! Ha? Ayaw ko lang iwan yung kay angay kay nong rakpantan! Si Pantan! Ha? Ayaw ko para bayaran mo utang! Hindi ko mabayad! Usa man? Ipakulong na ka? Usa man? Ipakulong sa barangay? Umabot na! Sa barangay? Huwag yung kay angay dyan ha? Huwag yung kay angay! Ikaw kabalo mo bayad sa imong utang! Nakainunan! Usay nunal! Nakainunan sa imong ilong! Sama na! Kung si gusto Marimar sa kong kinabuhi ba? Animal yung kita siya kagdi. Kasi kabalo mo ba sa utang? Kuntay lagi na siya naman na huwag ikong tanong ka. Asa naman ang mga tanong din? Ay, Diyos ko! Bus kita ka na gabi! Pang skandalo sa ako! Halika na! Halika dito ha! Halika dito ha! Ako!